Diara na sad, another day, another cooking ginalasgaw mga guys. Na-miss ba ko ninyo guys? Murag taon-taon naman tawa ka-upload rin sa Facebook o sa YouTube guys, no? Naalan rin tayo kabisihan nga lakaw guys, nga ako rin nakabalo. Una na busy ta ka-jut, nga wala din ka cooking ginalasgaw. Pero karon guys, pakitaan ng pasiklaban tamo karon guys, atong lutuo, no? Magtirada rin ta karon, apretada nga lam din guys. Ay, usa pa man din buhaton day. Nakita naman ninyo ato na nang gibiradahan o gidalian itong maayo guys. Kay dusla naman guys, tibok kalibutan, natuwa na nang gitagod-tagod og maayo, no? Fast forward na to na siya gamay, kailain po kayo dugay-dugayo na to nga maura man na pagkaproseso hapon. Hiwa-hiwao na to na siya sa sakto po kasi mong ba kaunon guys, no? Awaw kita ayo nagtagod-tagod, no? Bisag gahe na kayo pero okay ra gyapon na, kay birada ra gyapon, no? Mura man tag just now aning style la. Ayo na sig scroll ya kay hapit naman ni mo mano tanawa ra nang dagwayo. Ay naman si kabalaka da ato na ni isunod ni ato ang mga design nga laigo ba kay kini gum katatas ug carrots gud. Ana man ang mga tirada da para makulay atong buhay ba nya. Ato na ipaspasag mayo gatong giwatas-watas, no? Kay dusla ninyo guys tibok kalibutan ato na siyang giday-dali. Sabay sa wilik sa kilid ba nga mura rugog sipon nga pagka-style gud. Diri nang laay kay ato naman siyang gi-magic dayon. Ay mo sig pilok lagi da lagi. Usa pa man buhaton ato na siyang gisahon sa to mga mantikaon siya ato ri ilunod ni ato ang lam. Mo man birada siya ang pagisa-gisa guys kay para mawala ang iyang mga anghit-anghit. Ay automatic karaw-karawon ni nato na siya. Inanar mga pagkaprosesuha ganing guys. Ato na siya pasayo-sayawon sa karahay papahangtod sa mga ingani gud ang kulor gud. Tanawar ko nang naunga wala na ready na kay ilunod natong patatas ug carrots. Automatic karaw-karawon na ba nagbalik para manut-nuot ang iyang mga kaligayahan ba. Agi sunod na ning tuyo day nga itompas kibot. Pag magsawilik dia ato na ning gisigundahan dia ni tumito paste para magpula-pula ba para mag-orange din iyang color dayon niya. Kuan day pinulpog nga espalto dayon niya aromat si suning dayon nga kanang pampasulirap yung mata. Paluapan na atong siling tagip-tip dayon. Bitsin dayon nga makaupaw og ulo. Wala na. Sa wilikan day aning spray dayon. Wala na. Nagtulo-tulo na sa dimong laway. Wah! Ayun sa pamanibuhaton mo na nato next step guys nato na pa siyang karaw-karawon og mayo para manuot-nuot og malinamnam ang iyang mga cookingons. Lain po kay di mo karaw-karawon dili pa di mo maapod ang iyang mga templada po. Ay langit sa takluban na nato na sa dayon guys kay para magbukal-bukal len ba atanawar lagi ay lang sig pilok-pilok lagi dia atanawar hapit na gini nga maluto giro nagtulo na sa imong laway. Inani ra kadali nga pagkalutuan ni guys. Sa mga wala pa kasuway dia guys panuway mo. Awa na, gitakluban na sa maikling panahon, tanawa ro ng naungon, nagnangnang ng agi. Luto na kinang dagwaya na. Sa pa man next step aning buhaton day hukara na nato ni siya kay mangao na ta kay nagtutulo na pud akong laway diri Sabi? Sus grabe nga nga. Abi sobra nga kon. Kalami earns. Ilawan din nato, siya lasa ni. Ngaundan nyo. Okay? Muka Grabe Di matabas-tabas. Good. Piniritong lang. Wag yun. Atas din. Pa. May lami Ayos. Kita-kits sa next video mga hinampak. Wow.